Panalangin alang sa hustisya. Amahan nga madulugon, makatarunganon, makagagahom. Nagahangyo nga unta mahatagan og kadaugan ang hustisya ug kaangayan alang sa tanan. Hatagi og hustisya ang mga biktima sa pagpadaog-daog ug pagpanamastamas, mga biktima nga nahiagom sa pagpangabuso o pagpanglapas sa batakang katungot. Hinaot, Amahan, ipakaylap mo ang hustisya alang sa tanan. Himuang mapitol ang mga kadaot nga binuhatan sa uban. Himuang mapitol ang pagpangabuso o pagpahimulos ug uban pang mga pagpanglapas sa mga katungot. Ginoo, tabangi kami nga makabot ang hustisya, hilabi na sa mga ubos ug way kapanag-ingnan. Mudangop kami kanimo tungod kay ikaw ra ang tinuod nga hustisya alang sa katawhan. Ikaw ra ang makatul-id sa tanang bakak ug pagpangdaot. Ikaw ra ang among kagawasan. Hinaot, tabangan mo kami. Amen.